Basta kung unsay patok, mausab ang tsansa sa uban aron manikay-sikay. Sama na lang sa among naila-ila nga usa ka inahan nga nanikay-sikay pinaagi sa paghimo og milk tea, pero sa barato lang nga presyo. Ato kining sayran. Usa sa mga sikat nga pampabugnaw karon mao ang milk tea. Usa kini ka imnunon nga adunay pearls nga patok ilabi na sa mga millennials. Sa dakbayan sa Talisay, among naila-ila si Mirzi Abellanosa nga busy kaayong nanikay-sikay sa iyang gamay nga negosyo. Ang iyang gibida mao ang milk tea nga mapalit lang sa 20 pesos. Matod ni Mirzi na ang iyang milk tea gitawag na sa ilang dapit nga neighborhood flavor. All locally made. Atong sago is kanang cassava starch gid ni siya. Atong milk is just generic nga milk na pwede nang magamit. Yeah. Bisad noon siya kanang kuan nga kain nga milk kanang pucho-pucho pero generic lang gid siya na milk kanang mapalit ra gid namo na siya barato ba. Ngayon nakapabarato niya. And aside nga nganong barato siya is naara man gud mi sa among household. Ang matcha o Belgian choco flavor 45 pesos na lang. Samtang ang uban, anaa lang sa 35 pesos o kaha 20 pesos. Gidugang niya nga daghan gayud ang mamalit ug mo-order sa iyang milk tea. Beside, chatan ka, day, ang dami kong milk tea, day akong pick-upon niya para sa anak, yung mga eskwelahan na rin. Sa pagkakaroon, mauuna kini ang iyang source of income. Nagsugod man dyan kong franchise, na ako'y permit sa SEC, sa akong franchise, and gisupport sa dyan ko na para maka-operate ko diri sa among barangay, kuha dyan kong barangay permit. Gidugang ni Mirzi nga nahimo niya ang gamay nga negosyo, aron usab makatilaw ang mga bata ug ang mga silingan ug milk tea sa barato lang na presyo. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.